Maayong adlaw bata! Ako si Teacher Mimi. Welcome kanimo sa CF Johnson Goodness Class Online. Kumusta ka? Nahinaot ko nga na ako sa maayong kahimtang. Salamat sa inyong panahon. Tungod kay ikaw nakikuyog ka na ako karon. Kung man ang kini nga episode, kung ayaw kalimti nga i-share, like, and subscribe. Aron ma-share po nimo sa inyong mga friends pinaagi sa social media. Bata, sa ato ang episode karon atong guyugan ang alawiton ug ang memory verse mao kini ang pinaka-heart sa sugo sa Ginoo. Kabalo ka bata. Nindot kini i-memorize, isunod sa imong heart aron makinabuhi matag adlaw. Basta ikaw magsunod sa pulong sa Ginoo, daghan kaayo ang mga butang nga imuhang ma-enjoy. Sa atong Bible lesson, makatuon kita kung unsa ang pulong sa Ginoo pinaagi sa kinabuhi sa mga taga-Israelites. Mahibaw-an nato kung unsa ang resulta kung dili sundon ang Ginoo. Adunay mga saad nga nahitabo pero wala gituman. Ikaw, magsaad ka sa Ginoo. Bata, tumanag kini aron ma-enjoy nimo ang panalangin o mga daghang butang na plano sa Ginoo alang kanimo. Ato kini sugdan pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo bata, mo kini ang makipag-istorya sa Ginoo. Sundii siya sa tanan nimong gibati. Pangayuon nimo kaniya ang mga butang. Bag-o nimo kini buhaton. Ug tanan nimo nga mga handog, isulti kaniya. Daghan siya pamaagi aron ang imong mga pag-ampo matubag. Sa atong episode karon, sugdan nato kini. Fold imong kamot ug ipiyong ang mata. Ginoong Dios, salamat karon ni episode. Salamat na nagapadayon kami sa pagtudlo sa mga bata pinaagi sa GLC Online. Nagaampo ako nga alang sa bata karon nga nakikuyog ka namo karon nga ikaw magauban sa iyang kinabuhi. Tagay siya og kaalam ug kahibalo pinaagi sa imong gaho. Pinaagi sa imong pulong. Magkinabuhi siya nga matarong ug obedient pinaagi sa iyang ginikanan. Tagay siya og teachable heart ug ikip niya ang imong pulong nga matun-an niya karon. Tabangi siya matag adlaw ug ikaw magauban usab kanamo nga mga teachers. Ang tanan akong ginatugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Ivy, ang inyong mga kuyog sa atong memory verse karon nga adlaw. Mga bata, kamusta ang inyong pag-eskwela? Naaba mo sa mga special sections? Sama sa SPA, SPG, o STE? Ang section nga SPA, na may tungod ka na siya sa arts. O sama sa ato ang istorya karon nga si Kim, mahilig siya mo practice og piano lesson. Tapos, kanang nag-spend din siya og 5 hours sa iyahang pagtuon aron mahimo siyang musician someday. Ug mga bata, classmate usab niya si Josie. Isa lang sila ka-teacher sa iyang piano lesson. Apan si Josie, naghuna-huna siya kung unsa ang nga mag-abot ang panahon nga mahimo siyang teacher. Mahimo siyang teacher someday ug mahimo siyang musician. Apan mga bata, kinsa kaha ang magmanilang puso ni anak? Si Kim ba o si Josie? Tama mga bata, si Kim. Kinahanglan gayud nga matinud-anon gayud ikaw sa pag-study. Ug kinahanglan na akay loyalty sa pag-study. Kay tungod ka na siya importante. Ug tanaw usab nato ang atong memory verse karon nga adlaw nga makita sa Biblia. Ang Biblia pulong sa Dios. Ug ang atong memory verse makit-an sa New Testament nga makit-an sa Matthew chapter 22 verse
37 nga nagsulti, Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." Buot pasabot mga bata nga kinahanglan gayud natong higugmaon ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing tungod kay mao kana siyang iyang mando para kanimo o kanako nga higugmaon gayud nato ang Dios sa tibuok gayud natong kasing-kasing. Ug ang sulti niya, with all your soul, sa tibuok nimong kalag. Kinahanglan gayud tong i-obey nato ang Dios. Ug dili kita nga mosulti lang og kanang wala lang nga kanang ginapahimo sa atoa. Kinahanglan gayud natong i-obey tungod kay importante gayud nga matinud-anon gayud ikaw. And with all your mind, sa tibuok natong huna-huna nga ato gayong pilion nga ang Dios gayud ang mag-uban ka nato sa adlaw natong ginahimo nga higugmaon gayud nato ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing, tibuok natong kalag ug sa tibuok nato huna-huna. Bata, kung ikaw wala pa Jesus diya sulod sa imong heart, unya wala pa nimo naranasan ang gugma sa Dios nga ang ihang gugma sa imong kinabuhi, kinahanglan bata nga imo gayud kana siyang dawaton si Jesus diya sulod sa imong kasing-kasing aron nga mahibaw-an nimo ug masabtan nimo ang buot pasabot sa Dios alang kanimo. O kung ikaw na anay Jesus sulod sa imong kasing-kasing, kinahanglan gayud nimo nga ipadayon nimo ang paghigugma sa Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, kalag o sa imong huna-huna. Tungod kay kana mando sa Dios para kanimo, kanako ug kanatong tanan. Aron atong ma-memorize ang atong memory verse, ako kini siyang gipadako aron inyong makit-an sa klaro. Ang sulti niya dinhi sa Matthew 22, chapter 22, verse 37 nga nagaingon, Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." Matthew chapter 22, verse 37. Magdula kita, ako kin siyang palibot-liboton aron ma-memorize nato ang atong memory verse. Ready? Matthew chapter 22, verse 37. Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." Matthew 22, verse 37. Ulit mga bata. Matthew 22, verse 37. Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." Matthew chapter 22, verse 37. Ulit mga bata. Matthew chapter 22, verse 37. Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." Matthew 22, verse 37. Hapitan nato ma-memorize. Sige pa. Matthew 22, verse 37. Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." Matthew chapter 22, verse 37. Sige, ulit. Isa na lang. Last na lang mga bata. Matthew 22, ready? Say. Matthew chapter 22, verse 37. Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." Matthew chapter 22, verse 37. Karon mga bata, dili na ta mo tanaw sa ato ang copy para balaan yun nato nga na-memorize gayud nato. Ready? Matthew chapter 22, verse 37. Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." Matthew chapter 22, verse 37. Kinsa na ang maka-memorize? Palihog tindog. Kay naat, premyo si teacher. Kung ikaw maka-memorize sa atong memory verse karon nga adlaw. Sige? Very good mga bata. Hantod sa sunod higayon, ako si Teacher Ivy nagasulti. Bye-bye and God bless. Bata, nagasaad ka ba sa usa ka tawo na importante kaayo? Unsa man ang imong gibati? Ang Biblia na usab
gisulti ka nato. Sa unang panahon, ang mga tao nagsaad sila sa Ginoo. Ato kinang sayran karon. Sa unang panahon, si Joshua tigulong na siya kaayo ug lapit na siya mamatay. Iya gipatawag ang mga tao ug iya kining gipahinumduman sa mga butang nga gihimo sa Ginoo kanila. Og siya misulti sa mga tao. Biyahin ninyo ini nga lugar. Ini nga duta nga ang mga tao dinhi wala nagatuo og sa buhi sa Ginoo. Ayaw simbahan ninyo ang Diyos nga binuhat sa mga bato ug kahoy. Sultihan ko kamo. Magpili kamo kinsa ang inyong alagadan. Simbahon ba ninyo ang mga Diyos o ang matuod o buhi na Ginoo? Buot nako nga mag-alagad kamo sa Ginoo. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul and mind. Magpili kamo. Ang Diyos ba nga ginasimba sa inyong mga ginikanan? Sa duta nga gipuy-an ninyo karon? Para kanako og sa ko ang pamilya, mag-aalagad kami sa Diyos. We will serve the Lord. Nakahibalo si Joshua sa mga tao sa Israel kaysa ilang mga kaugalingon. Tungod nakita niya nga dili sila mag-alagad sa Ginoo, sa tibok nilang kasing-kasing, kalag o guna-una. Dili gusto ang Ginoo nga katunga lang ang imong ihatag kaniya. Gusto niya buo katibok-an nimong kinabuhi. Ug nagsaad na pud sila sa Ginoo. We will serve the Lord. Og si Joshua namatay sa paluigon nga 110 years old. Ang mga tao, nakalimot na usab sila sa ilang gisaad o wala sila nagtuman. Huna-huna kung unsa ilang gibati sa dihang nagpadala ang Ginoo og anghel og nag-istorya kanila. Ang Ginoo nagpahinumdom kaninyong tanan. Giluwas kamo gikan sa Egypt. Nag-warning siya kaninyo. Ayaw kamo pagsuod sa mga higala nga wala nagatuo sa Dios. Pero wala kamo naminaw. Gisultihan kamo og klaro nga dili kamo magsuod kanila. Nakahibalo ang Ginoo tungod God omniscient. Buot pasabot mga bata. Powerful si God. Kabalo siya kung unsa ang mahitabo. Og nagsuod kamo kanila. Kung magsuod kamo kanila, magduha-duha na kamo. Kung makita ninyo ang ilang gibuhat nga nagasimba sila sa Diyos, makalimot kamo sa tinuod o buhi nga Ginoo. Tungod sa inyong tungod sa inyong pagsupak sa Diyos, dili kamo makahimo dinhi sa duta. Kung kamo hinungdan nga magsamok-samok kamo dinhi, ug ang Ginoo ang ayan gayon sa first place sa inyong kinabuhi. Kung ikaw bata nga anak na ni Jesus, gusto niya nga alagaran nimo siya sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag ug huna-huna. Ug hatagan nimo siya og pagtagad. Tingali ang uban sa inyo nga
dako pa ang inyong panahon nga magdula og computer, magdula og bike, o kaysa pagbasa sa iyang pulong. Ang unsa gisulti sa memory verse gani naton bata sa Matthew 22 verse 37, love the Lord your God with all your heart, with all your soul and mind. Higog maaagayod siya sa tibukan nimong kinabuhi. Og ang pulong sa Ginoo angayan jud siya sa imong pagkamatinud-anon. He deserve your loyalty. Unsa man ang imong bation, kung ang Ginoo magpadala og silot sa sala nga nabuhat ninyo alang kaniya. Ug ang mga tao sa Israel, mga bata, nanghadlok sila sa ilang nadungog sa anghel nga gisulti, ug naghilak sila ug nagpanawag sila sa Dios. Tungod kay ang anghel sa Ginoo nagawarning gayud kanila nga dili sila suod sa ilang mga higala nga wala nagatuo sa buhi o tinuod nga Ginoo. Ang Ginoo gayon angayan sa paghatag kanato og first place sa katibok-an natong kinabuhi. Tungod ni anak bata, ang Ginoo wala gayud nalipay sa ilang gibuhat. Wala siya nalipay tungod kay ang pulong sa Ginoo wala gayud sila nagatuman. Sa mausab kanimo kanako, ang pulong sa Ginoo nagasulti. Sa Romans 3:23 nagaingon siya, nagaingon siya diri, ang tanan nakasala ug nahuna ug nadulaan sa himaya sa Dios. Ikaw ba ko nakasala sa tubangan sa Dios? Ug tungod sa sala nahimo kita, tungod sa sala nahimulag kita sa Ginoo. Pero ang Ginoo dako ang iyang paghigugma kanimo kanako. Ungon siya sa iyang pulong sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Gihigugma ikaw bata sa Ginoo. Gani hatagan jud nimo siya og dako nga pagtagad. Kung ara si Jesus sa imong kasing-kasing, tagaan jud nimo siya, magmatinud-anon ka kaniya. Ang mga tao sa Israel, mga bata, ganimo sila permit og sacrifice para sa ilang mga sala, no? Gahimo sila og sacrifice para mapasaylo ang ilang mga saad ug amo kini ang ilang ginahimo. Nagahalad sila sa Dios. Kapangita sila og hayop nga ang hayop ila kining i-sacrifice ngadto sa Ginoo ug ang dugo nga magaula sa hayop amo kini ang silbi nga matabunan ang ila nga mga sala. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Hebrews 9:22, be without shedding of blood, there is no forgiveness. Dugo lang ang makahugas sa sala, pero bata, amo ini ang ilang nga ginahimo. O tungod ni ana ang Ginoo nakakita sa ilang gibuhat. Permi kini nila ginabuhat para matabunan nila ang ilang mga sala, pero bata, pausap-usap, nagsaad sila sa Ginoo, tapos nakalimot na po sila sa ilahang saad. Ganun nakita kini sa Ginoo, ang tanan nila nga ginahimo. Ang pulong sa Ginoo mga bata, nagasulti gayud. Nga si Jesus lang ang nagbuhat. Gipadala niya ang iyang bugtong nga anak nga si Jesus para lamang sila luwason sa ilahang gibuhat. Amo ni ang gihimo ni Ginoong Hesus. Gihatag niya ang iyang kaugalingon once for all. Unsa gisulti niya sa iyang nga pulong nga makita kini sa Hebrew 10:12, nagaingon siya dira. The Bible says, He offered one sacrifice for sins forever. O
Si Jesus lang ang nakbakabuhat niini. Gihatag niya ang iyang dugo sa paagi sa krus, sa iyang kamatayon, ug siya ginubo, ug siya karon bata, ana-ana siya sa balay, sa trono sang Ginoo. Ang katawhan sa Israel, naghimo sang sacrifice pabalik-balik para matabunan ang sala. Nagasaad nga magtuman sa Ginoo, pero mapakyas gihapon sila sa ilang saan sa Ginoo. Kung ikaw bata, anak na sa Ginoo, magmatinud-anon ka kaniya, gihigugma kaniya, gusto niya nga the best for me, alang kanimo. Ugali, imo kining tandaan bata, himua kini sa imuhang kinabuhi ug kinasing-kasing nga paghimo. Number 1, buhata nga magpadayon ang pag-close nimo sa Ginoo. Mag-spend time ka with the Lord. Sa adlaw-adlaw, sultihi siya. Magtuon ka sa iyang pulong. Ug nun sa gani, si kaduha bata, likayi ang mga higala nimo nga wala nagatuo sa Ginoo nga buhi. Ikatatlo, buhata kung unsa ang gisulti sa Ginoo sa iyang pulong. Naa diri bata ang pulong sa Ginoo, mag-istorya o magapahinumdum gayud siya kanimo. Himuha nga first place ang Ginoo sa imong kinabuhi. Maging loyal ka kaniya, magmatinud-anon ka kaniya sa matag adlaw kanunay. O ang mga Israelite mga bata, dili sila matinud-anon sa Ginoo. Gusto sa Ginoo panalanginan ang mga tao, ang iyang mga kaanakan sa Israel. Gusto sa Ginoo nga magpuyo sila nga nag-grow strong sa ilang pagpuyo. Ang mga Israelites, mga bata, nag-disobey na po sila sa Ginoo o nagasimba na po sila sa mga Diyos nga wala kini naga-exist. Dili sila matinud-anon sa Ginoo. Katong adlaw, ang Israelite nakalimot sila sa gisaad sa Ginoo. Makasinati sila sa kapiltihan, kahadlok o pagduha-duha. Pero sa gugma sa Ginoo, ang mga Israelites sa mga katawan sa Israel, nagpadala ang Ginoo nga maghukom kanila nga maggiya sa ilaha ug magdaog sila laban sa ilang mga kaaway. Sa dihang nag-ampo sila, kinsa ang nagpadala ang Ginoo nga maghukom o magtuman sila. Ug nagtuman sila. Bisan kisa gipili nato o gi-ignore nato ang sala, ang Ginoo, permi lang gud sila nagasaad sa Ginoo o nga higugmaon siya, pero ang pagkatinuod dili magdugay, ang mapakyas na pud sila. Unsa man kalig-on ang imong pagsalig sa Ginoo. Kung ikaw anak nga sa Ginoo bata, pabilin nga maging loyal kaniya. Unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo? Sa Matthew 22 verse 37, love the Lord your God with all your heart, soul and mind. Higugma agayud ang Ginoo bata. Siya lang jud ang angayan ug ato ang buhaton nga mahimong first place ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Pero bata, mahimo nimo kini kung imong tuan ug dawaton si Jesus nga imong Ginoo ug manluluwas. Unsa iyang gisulti sa iyang pulong sa John 1:12, tingon siya diri ang bisan kinsa nga mutuo kaniya ug mudawat kaniya,
hatagan niya sang gahom nga mahimong anak sa Dios. Ang ini nga verse adunay kondisyon ni na promise tuhoy. Ang gibuhat ni Jesus namatay siya sa krus ug gilubong siya ug nabanhaw ug imo siyang dawaton. Hinunsuli ang imong sala ug dawata si Jesus sa imong kinabuhi nga imong manluluwas. Hello bata! Teacher Maylin is back!